bro, so for today's video kay Kanya or at today may sa Simala Old Morning. Yeah, the car from me. Yeah, it's glacier. Welcome to my guys. Hi. So mga tumi sa Simala guys, koyod ang Boy panties kit-kit. Wala. Koyod ang mga baby fish. Baby smile. What can you say? I'm good. Yeah. Brum brum kabi. Brum brum. Ay dito. Ito na. Yan ang ibig sa lag. Deliver sa lag. So, mo to guys, nagmotor day silang Dave o si Papa. Katawanan kayo kay gato sila nga naulahin na sila na ho, pero gasunod na di Manila. So, ruta na mo guys kay gikan sa Badyan hantod sa dito may nangagi sa Ronda and then patanga siya ato sa bukid then lapos mi dito sa Sibunga. So, mao niya mong kahimtang guys. Si Cliff kay wala gid siya natulog sa biyahe. Nalingaw jud siya sa iyahang sakay-sakay. Gibarugan pa. Gabarog ra gid na siya guys. Mao ra gid na iyahang koon. Ganahan siya magbarog. Nalingaw ra pud siya. Og to guys, nabot kami sa Sibunga og before mini adto sa Simala na niutos sa aming kay na pamanggol mi gihapit dito sa Argao. Nindot kayo kay diri mi nangaon sa daplin sa dagat. Diri mi sa pier sa from Sibunga to Bohol pier. Og wala nagkaon-kaon ka malingaw kit ka guys kay daplin man siya sa dagat. Napadjud sila yung floating tables. Smanti! Pa! Asa mong gilag ang bibi? Asa gilag ang bibi? Ang bibi mo ito sa Simala. Ang bibi mo ito sa Simala. Bibi, okay na ka, Bi? Kapsay cake ko ang si Dodo. Bibi! Bi! Saan ka Bi? Saan ka sa video Bi? Oh! Wait. Ano po'y man? Ano po'y man? Sidlo ko. So, mao to guys, naabot na may diri sa Simala. Init kaayo siya, guys. Di pa kay kaglakon. Pero okay rin kaayo kay para makabisita lang tayo ni Mama Mary. Nindutid kayo mula ag diri sa Simala, guys. Kung ko yung family, guys. Kamura na po mag-nagbanding. So, kung mawari mo diri, guys, dadayin yung tibok pamilya kay para nice. Magbanding sa mo ba? So, mo to guys, humana na may panghalo kay nang halok may daan. Diri may gapundong ni diri dapita sa nay mga sagaran diri kinay mga letters sa mga tao nga magpasalamat ni Mama Mary o kuwag kapundong may si Cliff po namang gipalakaw-lakaw kay para malingaw po siya.
wait lang. Nah. Mga gahe sa B. Patike. Iki ka man eh. Ay, pantok mo ha. Dagi kag bukol. So, after mi nagpahuway guys, diri na pod mi no, nagkot mi diri guys. Naara ni siya sa gawas guys, sa hallway, before ka makasulod sa simbahan. So, after mi na nagkot guys, na mauli na mi kay hapon na sad baya mi nakaari. Oye, ¿cómo? ¿Hace para qué?